mapasalamaton kita sa time, panahon o pagtugot nga gihatag sa ato ang Municipal Health Officer sa lungsod sa Mabuhay, Dr. Jessa C. Alquizar, nga naghimo kita aning on the spot yun interview kay of course we have to update ang ato ang mga listeners, labi na ang mga estudyante o mga ginikanan sa coming nga opening of classes. At the same time, aron mahatag po ng update sa kinatibuk-an sa lungsod sa Mabuhay. Doc, good morning! Kumusta ang lungsod sa Mabuhay from the lockdown of March 15 until today? Mayang gabi. Mayang gabi po, sir. So, in terms sa status nato karon sa Mabuhay, no? Fortunately, di man na lang jud na lungsod ang COVID-free karon series sa Sibugay. So, from the start sa ato ang lockdown, hangtod karon, okay ra gihapon ang dagan pero increasing ang number of ato ang mga LSI or locally stranded individuals and ROFs or returning overseas Filipinos ang nangauli diri sa ato ang munisipyo. So daghan jud gihapon, and this is the struggle na gina-face sa atong munisipyo karon. Kasi dili na namo lisod na kayo ang pag-accommodate sa kadaghan nila, unlike before na hinahinay ra ang pag-uli nila, then karon na jud kay open naman good ron ang boundaries, unlike before na naatay mga ECQs kasi MCQ naman karon, so mas dali ra sa ilaha ang pag-uli. So, we have to follow up, Doc. Ganina medyo na kuan po ko na alarm kay there was one who asked me, nanawag yun nga, is it really true nga naatay LSI daw na nag-positive sa lungsod sa Mabuhay? Kaya usahay kaning mga tao, grabe, sa mga kanang hungihong o chismis, muntuo lang po dayon. Actually, kung nakasi food positive, din-update man dyan nato na siya, no, sa atong mga tao kasi di man dyan na dapat itago. Pero, I think ang gina-refer nila is positive sa RDT or sa Rapid Diagnostic Test, which is sample na sa dugo na ginakuha nato na dira gina-test kung naay antibodies na present sa isa ka LSI nato or ROF. Pero it does, dili siya confirmatory test para ma-confirm kung COVID jud siya. So, kanang mga gina-inform sa tao is usually ang RDT kasi so far negative jud, COVID-free pa jud ta so far. Okay. Then after kasi sa RDT ginaswab man namo, then last time nag-update man jud pod ko na negative lang ang mga swab test na gihimo namo sa ato mga na-positive sa RDTs. So thanks God, no, kay usahay di ma-misconstrue. At the same time siguro atong hisgutan, Doc, labi na you are one of the co-chairman sa atong local IATF sa lungsod sa Mabuhay. Unsa ang mga patakaran labi na sa mga gustong uli pasunod sa atuang lungsod sa Mabuhay? At the same time, katong gusto pod mo gawas aron iniulit nila dili ma-quarantine kay mo nay kasagaran nga kahadlukan nila para maklaro sa atuang mga tingpaminaw. So, in terms sa mga LSI or ROF nato na gusto mo uli, so, nag-information dissemination namin regarding anino sa atong mga barangay captains, officials, sa atong mga birth members, mga birth nato, no? Na kung unsay angay nila i-disseminate sa mga tao, kung naay mga relatives. Kasi, syempre, usually, ang relatives manggod ang mag-coordinate sa atoa, not the LSI kasi layo sila. So, gina-encourage naman ang relatives na mag-coordinate sa Municipal Health Office, sa atong Mayor's Office, and sa atong LDRMO Office. Kasi, first step is, muadto sila sa Municipal Health Office. So, ako mismo, gaatubang nila, kuhaon na ako ang details sa ilang relatives, kung kinsa to na stranded. Then, para ma-in na nako, ma-reserve na nako, kasi kami kasi ang responsible sa quarantine facility. Para at least kung puno ang atong quarantine diri, mapangitaan na mo paagi kung asa na siya ibutang. So kami kasi ang manage ana. Then after ana, gina-refer na mo sila sa Municipal Mayor's Office. So dito sila nag-coordinate sa atong secretary sa ni Mayor, no? Regarding sa food, kung sa mga kinahanglan nila ianda, mga personal na mga gamit nila na kinahanglan nila dalon para dito sa quarantine facility. Para na-adjud sila ilang own. Then sa LDRMO office, sunod dito sila muadto para sa transportation, para ma-reserve, ma-schedulean kung paunsa ang pagkuha sa atong LSI. Kasi dili matabang sa kalisod sa atong dalan karon
na every now and then na ay kuhaon. So ang ginahimo sa atong LDRM officer kung naay schedule karon, so kung na-schedule pagka next day, i-adjust na nila na matunong na magdungan-dungan po siya gamay, dili ka ng ano dyan siya, para dili magbisod po sa part sa ato ang LGU. So, Kaya na siya. muna sa LSI, Doc, how about katong mga gustong mugawas, Doc? What are the documents that they will be needing? Kinahanglan? Para sa ato ang mga munupyo diri sa munisipyo no na gusto mo gawas for sa mga tao na gusto mo gawas within Sibugay lang, kinahanglan nila is medical certificate alone. Then for the person na mga gusto na mugawas outside sa Sibugay province, ang kinahanglan nila is barangay certificate pamatuod na dili sila LSI, wala sila mga symptoms. And sa ato ang next is medical certificate from the Municipal Health Office, no, officer. So, then next is ang ato ang travel authority from the PNP. Kanang tulo ang kinahanglan kasi pangitaon kasi dyan siya sa boundary nato, sa mga boundaries nato pangitaon dyan na siya. So kani dapat tulo ang kuhaon nila, i-secure nila para makagawas sila. Then after ana, in terms sa quarantine katong gisgot nimo ganiha sir, kung muadto sila sa isa ka area na naay high risk area or taas kay ang transmission sa COVID, bisan pag isa ka adlaw ra na sila, duha ka adlaw ina-quarantine jud nato, especially kung adto sila sa mga hospital kasi daghan kay cases na karon. Example na lang at ang Zamboanga City no, daghan kay cases, so tanan muadto dira sa Zamboanga City gina-quarantine jud nato na sila pag uli. Pero kung Zamboanga Norte, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, dili ra namo siya gina-quarantine. So, kung plantaon na tudok sa kinatibukan, ang atong mga health, of course, ang atong mga health personnels dapat kung amping kay kung naay purya lang nga na mahitabo or naay cases nga mag-positive atong mga health personnel, mapiangan ang atuang MHO. So far, kumusta ang preparation sa atuang Municipal Health Office? Kompleto ba tab mga PPEs and other mga gamitunon para maprotektahan ang ato ang mga health personnel? So far, sa kakaroon, no, enough pa man ang ato ang supply kasi tungod sa katong grants na gihatag sa gikan sa national, and of course atong among mayor karon is Dr. Pod, so priority jud pod ang health. So dako pod ang gihatag niya kasi na budget for the health alone. Dako kayo ang gihatag niya na budget for the medicine, sa PPEs nato, disinfection. Almost half sa among grant is intended para sa ano lang dyan sa ato ang health personnel, for the safety sa ato health personnel. So far, wala ta nagkulang kasi giapil po nato ang ato mga RDTs para sa pag-test sa ato ang mga LSI. Then, every now and then kasi, gamitin jud ko sa ako ang mga sakop, kung unsay angay kasi naamang good times na naay mga experience from the other municipalities na through that mga nakita namong mga ano sa ubang munisipyo unsa nahitabo, mag-update na po ni sa among team kung sa angay namo buhaton, mas maayo na buhaton kasi sa kakaron ang ginabuhat namo kasi sa amo ang ano no team is na jud mi assign na monitoring team lang jud. So walo na sila, duha-duha jud na sila tig-monitor, 1 week mag-monitor sila sa quarantine facility, then after that quarantine na mo sila. Para anything kung na may case or wala, at least na secure na namo sila, wala sila nag-close contact sa laing tao, gina-quarantine na mo sila after monitoring, bisan walay positive na case. Then the next is nay mupuli na nila, menta sila ga quarantine. So katong 4 gross mao to ang rotate na mga personnel nato sa atong quarantine facility. Ang ato bang LGU sa mabuhay, Doc, na ay gi-create nga position sa contact tracers kay murag mao na ray trend karon from the national, labi na nga nakita nga diha usahay ang problema na ay nag-positive, ang problema dili na ma-locate kung kinsa-kinsa ang nahimo nga nakasalamuha ato nga patient. Ang ato ang mayor naghimo siya last time months ago pa. Naghimo siya og executive order regarding sa pag-create sa ato ang contact tracing team, no? So, headed na siya sa ato ang Municipal Health
Then co-leader ato ang PNP. Then ang atong mga members nila is ang atong BFP, LDRMO, atong NGOs, apil po dira, ato ang PAPCOM officer, and the other health personnel, pati ang birth or barangay health emergency response team. Then karong Monday, nakaschedule me for orientation and training sa contact tracing team na mo, no, mag-orient me. Then after that, maghimo pod mi every barangay jud mismo, musulod jud mi na mag-train pod mi sa barangay level, na mag-create mi og barangay contact tracing team sa barangay level, then mag-train jud pod mi sa ila isa-isa para mas mahanay jud o one-on-one jud na mo sila. That's Para nice, sa safety Doc. sa tanan. Safety sa tanan. So, coming na po, Doc, ang opening sa classes. Supposedly, kung wala na urong sa public schools, ang schedule is August 24, pero dumikan sa guidance ni President Duterte o ang memorandum na paggawa sa iyong opisina, ang public October 5, ang private is na ay September, na ay August 24 nag-retain. Sa imong panglantaw, Doc, ang ato ang lungsod sa mabuhay, prepared ba sa opening of classes? Labi na nga wala may face-to-face. Ang atong gihimo karon is more modular. Unsay mga advices nimo sa mga eskwelahan or nakipag-coordinate ba ang mga eskwelahan sa imong opisina? Last time we have a meeting, no, with the mga supervisors or atong mga principals sa schools. So dito gi-inform na unsay angay nila buhaton sa preparation sa pag-open sa klase. Last time nag-discuss pod mi katong wala pa sakto kung unsa ba mag-modular ba, mag face to face. So gi-discuss na namon si angay namo buhaton. Then karon since modular man jud, except ang college na to, no, mato na iskot na unsay angay nila buhaton. So far parehas sa national Mabuhay National High School, nakita na ako na na-adjud sila hand washing area. Nag-andam po na sila og kanang pang-monitor kung pinsay musulod. Kasi dapat gani katong Monday unta mag-start na naay mga parents na mukuha sa modules daw. So nakaandam na jud po ang national, and so far sa ubang schools wala pa kasi nako na monitor ang ubang school. Pero sa ubang school okay naman siya kasi kinahanglan jud kasi is frequent hand washing. So dapat na-adjud sila yung hand washing area. Then sa atong mga students, no, advice na ko and the teachers na always wear face mask. At all times yun, face mask yun. Kung kaya mag-face shield, mas maayo kasi protection na sa eyes pod na to. Then kung pwede ang mga parents, balunan jud nila og alcohol ang ilahang mga anak, much better. Pero kung dili jud ka afford kasi additional manggod na siya na gastos, no. So gin-advise yun nato na frequent hand washing jud. Then kung wala na buhaton, and social distancing sa mga kauban nila, no, sa mga classmates, sa mga students, sa teachers, social distancing pinaka-importante jud na siya. Then kung wala buhaton after the class, then uli na dayon, dili na pinhanglan magtabi-tabi pa or unsa pa'y buhaton, mas maayo mo uli na dayon for katong sa mga face-to-face. In terms po sa modular, ingato ra gihapon ang parents na mukuha sa ilahang mga modules para sa ilang mga anak. Of course, mag-practice gihapon sila social distancing. Wear gihapon sila face mask or with face shield pa if possible. Then hand washing or magbalong din sila pero alcohol. Kana ra man jud ang gina-emphasize nato para ma-prevent ang COVID. So far, Doc, ang ato ang LGU sa lungsod sa mabuhay, kung sa mga natabang, labi na sa preparation ang ato ang COVID-19 o ang opening sa classes, especially dili tanan po dahil public high schools na ang po dahil limitation sa ilang mga budget, unsa nga mga equipment kung galing para matabangan nga ma-monitor ang ato ang mga so far na-open up naman good to sa mga teachers last time kay mayor, no, sa atong executive na unsay mga paninganglan nila. Then, di-take note mo po to ni Mayor. So far, wala pa dyan po update kung unsa na'y ato. Basta, gi-mention na to nila bahin sa mga thermogan, na kinahanglan nila, sa mga alcohols,
Kasi naman to last time disco bahin sa budget manggod. Then gi-take note na to ni Mayor actually. Pero sa akong part wala akong kabalo sa update jud kung na-process na to siya. So, ato ang nahibalan, Dok, nga ang mabuhay na itutugtog ng municipal quarantine facility. Murag na sa barangay Kadipan. Kumusta? Nahuman naman niya sa mga stage pa? Ang kulang na lang ato is kuryente. Kasi nagdugay siya actually, nagdugay jud ang construction nato tungod sa kalisod sa dalan nato. Kabalo naman tatanan no sa kalisod sa dalan. Ang dalan mismo pud pasaka dito sa atong actually isolation area to siya. Lisod pud kaayo. So mao to nagdugay ang process pero karon hapit na jud siya mahuman. Kasi ang kinabalakan ba na mo ron is kung kuhaon ang ato ang schools ba. Kung asa nato ibutang ang ato ang mga LSI. Pero namitingan na mo to last time with the barangay captains. Giako naman jud po din ang responsibility na kung wala na jud ay quarantine facility kay school jud ang gigamit nato then kuhaon jud nilang responsibility then maghimo may training kada barangay para sa unsay angay nila buhaton for monitoring and supervision sa anong site sa health office. So, kung nagtao na to, Dok, no, naagyo yung mga plano, na mga preparations na nahimo ang ato ang local government unit, of course, with the municipal health office nato sa lungsod sa Mabuhay. At this point, Dok, naa naman dit ng problema ha, sa imuhang expert opinion or imong panglantaw, moabot pa kahani o next year ang ato ang problema sa COVID. Sa akong paglantaw murag mauna jud ang new normal. Correct. Murag dili na jud na siya murag same ra na siya sa flu ba na part na jud na siya sa atong kinabuhi ron. Especially karon na mas nag-open naman jud ang mga borders nato, then ang mga tao free na jud mo lakaw-lakaw mo adto sa asa unlike before na ECQ. So mas mahimo paghapon paspas ang transmissions. Dili na jud nato na malikay hangtod na apa jud kanang mugawas sa balay na jud gihapon matransmit jud gihapon ang virus especially karon na ay mga asymptomatic carriers which is mao to ang mga kuyaw karon no ang atong mga symptomatic carriers mao to ang as long as na pa jud LSI na muuli gihapon sa atong munisipyo karon dili jud gihapon mi ka-assure na ma-zero jud ta diri no sa munisipyo pero syempre giampo ra gyapon nato no na dili ra jud makasulod diri sa ato pero hangtod na jud LSI di jud nang gyapon mawala pud ang cases po gihapon kasi gikan sila especially kanang gikan sa areas na daghan kay cases. So, Doc, imuhang advice or parting words para sa ato ang mga listeners o mga viewers, especially karon nga dili lang man kay kita ang nagka-problema sa COVID kundi worldwide. Unsa imuhang advice sa ilaha, Doc, para dili or malikayan nga makatakod or matakdan sa COVID-19? Mga akong advice lang sa tanan no, stay at home kung wala ray unsay angay buhaton. Kaya uban mugawas mag-ingon na naipaliton pero laag day ang tuyo. So likay jud ta sa mga tapok-tapok, of course likay jud kasi karon dili na ta kabalo kung kinsay gadala sa virus bisan siguro kauban nato members sa ato ang family wala ta kabalo carrier na di ay so bisan pa kinsa dapat naajud ta distansya mao na jud to ang new normal karon na practice jud observe social distancing, frequent hand washing, wear face mask at all times or kung kaya na facial maka-afford mas okay po. Then kato na i-limit ra jud nato ang movements as much as possible. Mga essential na lakaw ra jud ang himuon na lang nato buhaton nato if ever kasi dili nato makita ang atong kontra. Kato lang. And of course mag-pray ra jud ta na dili nato matakdan aning virus. Okay, daghang salamat mo kadtong mga kaigsunan ang atong Municipal Health Officer sa lungsod sa Mabuhay, Dr. Jessa C. Alquizar. Daghang salamat. Thank you, sir.